oh, diha. Hinog. Hinog. Asa daw? Asa daw? Why pa mi? Hinog lagi. Gigi bay, obserbaran ka mo sa kauras. Kung ka malibat, mangaon me. Aha, kay Mito ba? Mamatay gyud Yes. sa hangol ba. Kay Mito ba? Nay bunga? Oras jud lagi mo effect Na. 4 hours pa guys. Buyot ka na. Mga matay na nito tanan. Uy, sumpay ba? Bayabas ka ba? Naamo kay kuan nagianan. Bakit? Mo, ganun sumpayin. Kung ngita ko market. Ay kaya ra ng Carlo. Ang Magpatabang ko. giod naman good ka. Daghan kayo na bayabas dito ba? Dati yung batami. Oo, dagdag hindi ka bitaw. Na? Laray na. Kanang sweet. Lugi kasi Matay ka doon buang naka. Katong gamay na ta. Oo. Katong gabi na katong Oh, daghan tinood, ta. oh. Katong CRR, di ba? Lahat kabalik ni Will. kinumag ka. Kaya ba? Kuan ba si Yaman. Kandik. Kami ang bayabas. Hindi ra. Padang Alam mo, na ka na klaro. takdal dito. Bad influence. Ano pag kuya ka na niya? Bad influence. Wala ayo pagkauyab. Bad influence. Isang dawat Bautan kanimo gid sige ni. lagi pag pamakak. Kaya tanong dai na paghanod bato nga description. Hindi na maayo pagkauyab. Awa. Wa pa ta nagkaila gipaila gistoryaan na magbato daan. Gaya ni nakamubun sa akong kuan na.